Mialma ang pipila ka mga lehitimong tricycle driver sa General Santos City. Kalabot sa ubay-ubay pa ka mga kolorom nga tricycle nga naga-operate sa syudad. Hinoon, mipasalig ang otoridad nga mas pahugtan pa nila ang pagpanakop sa mga kolorom nga tricycle. Aniya ang detalye. Ubay-ubay pa ka mga kolorom nga tricycle ang nag-operate sa General Santos City, sumala sa ubang mga tricycle driver nga dunay prangkisa. Matod ni Leo Singson nga usa ka tricycle driver, unfair matud pa kanila kung pasagdan kining mga kolorom nga mga tricycle nga mag-operate sa syudad. Apektado ay kay legal man ang amoa. Kanang nagbiyahe di gahig ulo ba kanang compensate. Nya magbagot-bot sa 50 na mo kabuok dire murag na pura may tarong dire. Di lagi man lukat. Doon nasab sila'y mamatikdan nga kolorom nga tricycle nga gikan sa laing lugar nga naga-operate sa syudad. Kinsa tong lehitimo nga taga dirigyon, mao ra joy makapasar sa ilahang na required nga palising nga mamahimong membro ka sa franchise. So kanang mga dayo, lisod man pud kayo og kuanon. Gikumpirma sab sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City Police nga matod sa Public Safety Office, anapa sa 5,000 ka mga tricycle sa lungsod ang nag-ooperate nga walay prangkisa. Kinihuman nga 10,000 lang sa 15,000 ka prangkisa nga gipanghatag ang nag-avail as of September 25 ning tuiga. Hinoon, mas paugtan pa kuno nila ang pagpanakop sa mga kolorom nga tricycle. Sa tala sa Oplan Dakop sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City, gikan na August 18 hangtod September 22 ning tuiga, anana sa 149 ka mga tricycle ang gipang dakop o gipang impound. Samtang anasab sa 242 ka mga tricycle nga kolorom ang gipang isyuan og citation ticket sa City Traffic Enforcement Unit. We're calling to the motorist of General Santos City na mag-coordinate na po kayo sa ating Public Safety Office. Mag-apply na ng franchise para hindi na kayo ma-hassle at tuloy-tuloy yung inyong paghahanap buhay. Ang pagpanakop og kolorom nga tricycle subay matud pa sa City Ordinance number 37 kun Land Transport and Traffic Code of the City of General Santos of 2018 kung asa 3,000 pesos ang penalty ug pwede pang ma-impound ang unit. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.